The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios niining adlaw, sa mas nandan nanginahanglan kita o pagsusi sa tagsa-tagsa nato kakalag. Kung nanapa kita'y tinir nga mga sala nga itong nabuhat karong adlaw, sala ba sa nauna, sala ba sa dila, sala ba sa buhat, kining tanan mahimong babag. It's just a stumbling block. It's a barrier sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busagi pahimangnuan kita sa Dios nga kun buot kitang padayon sa pagtuon sa iyang pulong, gikinahanglan nga kita limpyuhan sa atong mga sala. Pinagi sa paggamit usab sa pagi sa Dios nga gingadla nato recovery technique aron kita maibalik ngadto sa atong pakikambitay ngadto sa Dios, our fellowship with Him, ug makabalik kita sa pagpuyo dito sa atong tukma nga dapit nga puloy-anan in our mental attitude nga gitawag nato operational divine dynasphere. So aron kita mahibalik sa pagpuyo dito sa sulod, aron kita makapadayon sa atong Kristohanong pagkinabuhi, gikinahanglan nga atong hinganlan, ato kining isugid ngadto sa tubangan sa Dios, diretso ngadto kaniya. Kay siya man ang atong nahimuan og pagsupak. So siya lamang ang atong isugid kini atong mga sala ngadto kaniya. 1 John 1:9 unsay gisulti, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Og alang kanimo sa higala, tawgon ka na ako higala kay dili ka pa man una igsuon diha ni Kristo, kay di ka pa man magtotoo. So gikinahanglan nimo dili ang pagsugid sa imong mga sala, gikinahanglan nimo ang imong paggamit niya ng imong kaugalingong kabubuton, hinatag ka na sa Dios kanimo, free will, o gikan diha himua ang usa ka labing manungdanon, dili kay usa kundi labing manungdanong desisyon nga imong mabuhat mahimo sa imong tibuok nga pagkinabuhi. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Kaya diha usab sa Acts 4:12, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. John 14:6. Si Ginoong Jesucristo nag-ingon, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Umani mo buhat ta kana, ikaw maluwas. Salvation is only faith alone in Christ alone. Ug ikaw andam na usab sa pagsalmot nining atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Bueno, di tamaglangan gikinahanglan ang atong pagsusi sa tagsanto kakaugalingon da sa usa ka hilo mga pagampo. Let us pray. Magampo ta bala na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagdala kanamo sa makawasampa din hining dapita
aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat o Dios sa imong pagdala kanamo dinhi. Grasya rang tanan nga imo kaming gipabuhi pa. Nagaginawa pa kami. Gumikan lamang kini sa imong gugma, imong kaluoy, imong kortesiya o imong grasya. Dili kami takos nini o Dios apan ikaw matinumanon gyud sa imong mga saad. Og nagampo kami nga tangtangon nimo kini mga babag na sa mong una og nga ang Espiritu Santo makatudlo kanamo sa imong balaang pulong, ang imong kamatuoran. Og salamat nini nga among Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Grasya kining imong gitagana giandam alang kanamo. Kintanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan mga suki, mga higala, mga igsuon niya ni Kristo. Aniya sab kita sa atong panag-uban o niya man kita magadupot gihapon sa atong tun-anan kung topic nga mao ang the Doctrine of Divine Guidance. Taon-taon na gyud tanini, di ba? Busa na ay panahon nga humano nato mo adto na sab kita uban pang mga pagtulunan o mga doktrina, okay? So, padayon pa kita kana pay pipila ka mga punto nga may kalubutan nining divine guidance sa Dios sa tanan nga mga magtotoo. Every person nga midawat na kang Ginoong Hesukristo ilang nga ilang manluluwas og Dios, nahimo na silang personal nga mga representante o mga tinugyanan sa anak sa Dios. Og kining maong tao nga midawat na sa kaluwasan gitawag og imbahador alang kang Kristo. Gitawag siya nga saksi, saserdote o magtotoo Kristohanon. Okay? O tungod kay siya representative naman sa anak sa Dios, then he has to know the will of God. Kinahanglan nga ang tun-an ang mga kabubuton sa Dios alang siyang kinabuhi og sa mga kabubuton niya kun bahin ang mga suliran nga atong atubangon sa kinabuhi. So mo na nga ang Dios magaagak gayud kanatong mga magtotoo, magagiya, magatultol sa atong dalan nga pag-aagian nining walog sa mga luha. Mga kanang gitawag. So busa aron kita magmadinaugon sa atong Kristohanong pagkinubuhi og ingon nga mga tinugyanan sa anak sa Dios, then magapadayon kita sa atong spiritual momentum. Gitawag nato kini sa ingon kay nagapadayon man kita sa pagsibog ngadto sa unahan, dili kay moatras kun dili abante gyud sa atong Kristohanong pagkinubuhi. Kaya maoraman kini ang paagi sumala sa protokol sa Dios, sumala sa iyang pamagi nga atong sundon. Siya magyud ang atong sundon. Okay? Aron kita magakinabuhi nga sibo sa iyang plano, sibo siyang kabubuton ug mao kana ang the main objective kanatong mga anak sa Dios. Okay? So, padayon ta, niya pamanta nagadupot ni ining subtopic nga ginganlan nato og panahon sa simbahan, the church age. Kita, tanang mga magtotoo. Niining panahon na, nasud ta niining maong panahon sa simbahan. Ug ang laing mga niining panahon sa simbahan, age of the church, ginganlan po din nato og age of equal privileges and equal opportunities. Gawas pa rini, gitawag kini og mystery age. Tinago. Okay? O age of apostasy. Apostasy nga ambot pasabot nga ang kadaghanan bagang duot sa katawhan karong panahon na
Kung diha may higayon silang kinabuhi nga may dawat sila sa kaluwasan, so that means they are believers. Apan kung bahin na sa kamatuoran, wala sila gana. They have negative volition towards it. So mao na nga na-appeal po di sila nining gitawag og age of apostasy. Mao na nga klase-klase manguning pagka-apostate nga mga di magtutuo, apostate nga mga magtutuo, o apostate ngadto sa pagkahibaw nga naay Dios. All of this part naman ni sa atong gitungdan usab. Okay, niya tay ipadayon usab nato kining pagtuki bahin niining pagsakaw gihapon ang atong tukion dinhi, no? The other name for pagsakgaw sa simbahan is the resurrection of the church. Mao kini ang laingan, pagkabanhaw sa simbahan. So palihog ablihang imong Biblia diha sa 1 Tesalonica kapitulo 4 versikulo 3 ngadto sa 18. 1 Thessalonians 4:13 to 18. Okay? Now, first of all, ako na po kang pahimangnuan sa di patamusugod ni ini. Just a warning yapon kini, precaution nga sa di patamusugod ni ining pagtulun-ana nga kung you don't have an open mind towards this particular study, sirado ka, then you won't be able to understand ni. Sanglit ang Dios nga Espiritu Santo kinsa maoraman ang magtutudlo sa kamatuoran. In fact, the only teacher, siya ra gyud bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Dili ka nang gayaw-yaw o kinsa bang gigamit sa Dios, dili ka na siya. He is just an instrument, he is just a mouthpiece. Apan ang tinuod, ang matuod gyud nga magtutudlo sa kamatuoran mao ang balaang Espiritu sa Dios. Okay? God, the Holy Spirit. So, the only teacher of truth, akong balikon, the divine master, dili siya makalihok sa iyang tahas o function as such, sanglit ipugnan manimo siya sa pagbuhat sa ingon. Kaya negatibo ka man. So, sirado man ang imong panghunahon na bahin ini. So, God, the Holy Spirit, the teacher of truth, cannot teach you the truth of this very subject. So, ang Yahweh, pagbaton o bukas nga panghunahon na, ay an open mind. Okay? So, mamagtotoo ka man o dili magtotoo, still you need to have that required attitude. Gikinahanglan nga pagtagad, an open mind, bukas nga pangunahon na. So, ang Diyos Espiritu Santo makafunksyon sa pagpasabot nimo sa atong pagatunan. And you're gonna be able to learn the truth of God's Word. Okay? So, let us read 1 Thessalonians chapter 4, verses 13 and 18. I mean to 18, okay? First, adto tas versikulo 13. Akong basahon sa in English. But I would not have you to be ignorant, brethren, concerning them which are asleep, that ye sorrow not, even as others which have no hope. Verse 14, for if we believe that Jesus died and rose again, even so them also which sleep in Jesus will God bring with him. Verse 15, for this we say unto you by the word of the Lord, that we which are alive and remain unto the coming of the Lord shall not prevent them which are asleep. 16, for the Lord himself shall descend from heaven with a shout,
with the voice of the archangel and with the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first. Verse 17, then we which are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and so shall we ever be with the Lord. Verse 18, wherefore comfort one another with these words. Okay? Now, kini mga bersikuluha nga we just read, gisuwat kini ni Apostol Pablo ngadtos mga magtutuo sa Tesalonika. Ug ang usa sa tuyo o nakaaghat ni Pablo sa pagsuwat niini ngadtos mga believers nga taga Tesalonika, mao ang pagpatin-aw kanila bahin sa gikabalak-an o gidudahan pa nila o ingnon ta questions that they have in life that hung in their mind, like what happens to their souls, unsa may mahitabo sa ilang mga kalag, unya apil niya ng pangutanaha, unsa may mahitabo niya sa ilang lawas human sila mubiya ning kinabuhiya, meaning after they die. Kinigod silang mga magtutuo ni adtong panahon na wa pa man sila igo nga kay balo full revelation in the Old Testament kun itandi ka nato dinhi sa atong bag-ong tugon, New Testament. May hinungdan nga kining maong subject o pagtulon-ana nakalibog pa nila. Okay? Now, si Apostol Pablo had been teaching these believers in Thessalonica about the fact nga si Ginoong Jesucristo mubalik dinhi sa yuta. In fact, he taught them that Christ's return could happen sa ilang panahon in their lifetime. Now, kung mubalik ta sa Kapitulo 1, pananglitan diha sa verse 10, gihuman ang maong kapitulo sa pag-ingon og that they, the believers, had turned to God from idols to serve the living and true God, and to wait for His Son from heaven, whom He raised from the dead, even Jesus, which delivered us from the wrath to come. Now, kini si Pablo, nagatudlo kanila may tungod sa bahin sa pagbalik ni Ginoong Jesucristo, as if it's going to happen in their lifetime, o nagahuwat kini sila sa maong hitabo. Diha sa Kapitulo 2, you also have reference sa pagbalik ni Ginoong Jesucristo. Versikulo 19, for what is our hope or joy or crown of rejoicing? Are not even ye in the presence of our Lord Jesus Christ at His coming? Ana ay mga referensya sa bahin sa iyang pagbalik, sama sa itong mabasa diha sa verse 1, chapter 5, nga nag-ingon, but if the times and the seasons, brethren, ye have no need that I write unto you. Verse 2, for yourselves know perfectly that the day of the Lord so cometh as a thief in the night. Verse 3, for when they shall say peace and safety, then sudden destruction cometh upon them, as travail upon a woman with child, and they shall not escape. Verse 4, but ye, brethren, are not in darkness, that that day should overtake you as a thief. Verse 5, ye are all the children of light, and the children of the day. We are not of the night, nor of darkness. Yes, naggapaabot kini sila sa pagbalik ni Ginoong Jesucristo. And they also expected the judgment of God in the event sa hitabo nga gitawag og the day of the Lord.
Very familiar kaayo nga panultihon dito sa daang pagigsaan kini. Apan nagakinabuhi kini sila uban sa ilang expectation, ilang pagdahom nga kini mahitabo during their lifetime. Og actually, wa man gyud gipahimutang nothing is said by Paul in either sa iyang suwat o epistola bahin ini, either dinhi or didto sa 1 Corinthians 15 na that could lead them sa pagtuo nga it could possibly happen, posibleng may tabo silang panahon in their lifetime. So there is then ingnontang posibleng may tabo yun, an imminent event, ang pagbalik ni Ginoong Jesucristo in some way in their lifetime. Okay? Mao kana ang gipatinaw diha sa passage nga atong gibasa di padugay. Ug ang pangutana nila bahin ini giskutan nga hitabo, this particular event nga diin panguhaon kitang tanan nga mga Kristohanon, and we're going to be with Him. Ang pangutana nga patigbabaw dito sila mga nahuna mao kini. Sa gayon nga moabot ka na, unsa may mitabo sa mga magtotoo nga mamatay sa di pa si Kristo mobalik? What's going to happen to believers who die before Christ returns? Now, ang pangutana is essentially posed diha sa versikulo 13. Nga nag-ingon, "But I would not have you to be ignorant, brethren, concerning them which are asleep." Asleep, kanang natug apan ang pasabot niya na nangamatay. "Concerning them which are asleep, that ye sorrow not, even as others which have no hope." Now, labihan ang ilang pagkabalaka. Nga kung kini mga magtutuuha mamatay sa di pa si Kristo mobalik, nagunahon lang sila, they were thinking that they would miss sa pag-abot sa Ginoo. And they were burdened or if not grieved by the thought nga naunya sila yung mga kaila nga mahal nila silang kinubuhi, would miss, masipyat sila nining maong dakong hitabo. Now, pananglitan, mga paglutos, persecution, o uban pang mga hinungdan sa ilang kamatayon, common niini tingali sa ilang panahon ang persecution. Diha sa verse 3, si Pablo naghisgot bahin sa dili nila pagkawalaka. Nagingon kini nga, "That no man should be moved by these afflictions, for yourselves know that we are appointed thereunto." Verse 4, "For verily when we were with you, we told you before that we should suffer tribulation, even as it came to pass, and ye know." Musa, you are headed for affliction. Nagapadung ka nga may agom o paglutos. So ang pangutana unsay may tabo. Nining gipanglutos unya gipamatay nga mga believers, would they miss the Lord's return? Would their death then be some kind of judgment on them? Gipamtangan baka kini sila paghukom? Di na balang kini sila makasalmot niya ng grand reunion unya? Kanatong mga magtutuo, gumikin kay nangamatay malagi kini sila sa di pa muabot ang Ginoo? Ano sige disturbo nila ba sa ilang pangunahon na? Og bahin sa ato na unyang panaghiusa, regathering na unya dito sa langit, uban sa Dios, di na ba kini sila makasalmot niya ng hitabuan? No, muna dugang ng pangutana. Now, this certain matter somehow produced some amount sa dakong pagkasubo sang lituwa man kining bahin na maklaro alang sa ilang kasayuran. Now, anto kita sa chapter 4, verses 9 and 10. Verse 9, "But as touching brotherly love,
ye need not that I write unto you. For ye yourselves are taught of God to love one another. Verse 10. And indeed ye do it toward all the brethren which are in all Macedonia. But we beseech you, brethren, that ye increase more and more. Now, they were marked by profound love. Gani, kining maong simbahan, moray simbahan nga gisuwatan ni Pablo. Nga he did not drag out sa ilang mga sala and confront it. Way ingon niya na sa iyang mga sinulat ngadto kanila. Tinuod, di na sila'y mainiton nga panaghigmaay sa sag-usa kanila. Fellow, nag-reciprocate sila sa ilang gugma sa usag-usa. So si Pablo nagasulat ngadto kanila pinaagi sa dili mas labaw pas teolohika nga kasayuran, kundi sa usa ka practical level sa tuyo nga mahupay-hupayan ang ilang anxiousness ba o sa ilang kasubo mahitungod sa maong butang. Versikulo 13. But I would not have you to be ignorant, brethren, concerning them which are asleep, that ye sorrow not even as others which have no hope. Kana nagpasabot, those who have died, sila nga nangamatay. In them, puno sa kasubo, wa gyud sila katarungan, no sense in them having some sense of hopelessness. He said there, diya sa versikulo 13, that is legitimate for the rest. We don't need to grieve ingon sa tanan sa tibuok kalibutan. Ang buti pa subot, kadto silang way paglaom, no hope sa unsa. Way paglaom sa pagkakita nila kang Ginoong Hesukristo. Wa sila paglaom of reunion. Di na sila paglaom nga silang tanan, all true believers, had that hope in this bond of love, mahiusa, will be reunited diya sa presensya sa Ginoo when He came. Di ba ka na may tabo kanila? Kanila nga nangamatay, di ba ka na sila makasalmot o mahiuban niya na ang reunion? Adto ba ka na sila ibutang sa laing dapit under different circumstances? Now, hinumdumi, nga wa pa kadto sila kumpleto nga sinulat nga revelasyon o pagpadayag sa bag-ong pakig sa New Testament. Kaya bigod nimo, this is a very early, sayo papag-ayo ang kinabuhi sa simbahaning tungura. Early stage pa kini sa church age. O kining maong mga pangutana, wa pa baya matubag. Okay? Clearly, ang ilang mga pangutana had not been answered. Wa pa matubag ni Pablo dinhi. Sanglit ang maong hitabo, the same event as we read in 1 Corinthians 15 as a what? A mystery. Tinago. Hangtod niya ng higayuna nga nagpasabot nga something that has been hidden, gitaguan, nga karon finally is revealed. Gibutyag na. Gitubag ni Pablo ang distress og sa pagkalibog, ingon man sa pagkaway, kasayuran, ignorance, uban sa tataw niyang pagpahulagway of a single event nga mao ang sunod nga mahitabo on the prophetic calendar. Gitawag ta kinagpagsakgaw, rapture sa in English. Tungod sa versikulo 17, ang verb nga caught up, arpadso, kini ang Griego nga pulong, arpadso, kini nagahulugan og paglabni, snatch up, to seize, sabi ni sa pagsakmit, and carry off by force. Santo pa, ang paglabni pinagig kusog. Further, it means the sudden swoop
of an irresistible force nga magahulbot kanimo sa labihan sa kakalit. As a violent snatching away. Violente. Kalit. Ang term nga pagsanggaw, by the way, rapture sa in English, usa kini ka pulong nga nagulagaway ug usa ka paglabni, snatching away. Nakakita ka ba tao nga gilabnihan? Also man rong panahon na panglabni og mga kanang ilang mga baag, sa ilang ipangdala, ilang mga cellphone baron, labnihon kalit. Iyon na ang picture. Ug mao gyud na ibuot ba sabot mo'y gisulti diya sa bersikulo 17. Na ay higayon nga ang mga magtotoo pagalabnihon will be snatched up by a sudden, divine, irresistible force. Mao kini ang buti pa dayag diha sa maong teksto. May tungod sa maong hitabo. Okay? Ug tuod, dili kini ang hitabo nga mubalik si Kristo pag-usab. This is not His second coming. Dili pa. Nga diin mo tunob siya sa yuta niya ng iyang pagbalik pag-usab. That is not that event. Dili. Sa iyang ikaduhang pagbalik, second coming, He is going to set foot, mutunob na gyud siya didto sa bungtod sa Olivo. Okay? Mount of Olives. Dili ka na maong hitabuah. Dili na. Og human yan ang ipahimutang ang gitawag millennium. Okay? Right after second coming ni Ginoong Jesucristo. Okay? Tungod kay gaingon kanang bersikuloha og we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the what? In the air. Dito sa panganod. Oh, by the way, kining hitabuan, this event is not a judgment because there is no judgment in He. Unsa man kining mong hitabo is strictly ang paglabni, snatching away into the air kanatong mga magtotoo aron sa pagtagbo, pagsugat kanatos Ginoo. Now, aron lang sa paghatag kanimo some kind of a background bahin ining hitabo nga gitawag og rapture. Of course, anto naman ang gisgutan kung kini atong balik-balikon gyapon kini. There are some foundations or pillars about this event. So good ta diha sa bersikulo 14, verse 14. Ang comfort o kahupayan sa usa ka Kristohanon bahin sa kinabuhi, luyo sa kamatayon, life after death, does not rest on pinulusupo nga pagbanabana. Wa kini magasandig o mga tawhanon nga mga panahom o human opinion. Wala. Wa magasandig sa ingnon tag proklamasyon, having the force of law, o balaod nun sa konsiho ba sa usa ka pundok, but rather ang katinuod nini hitabo nga rapture na sandig kini sa katinuod sa kasaysayan, historical truth. Ang patukuranan o ingnon ta pilar alang sa atong paglaom is on historical truth. O gibahin kini ni Pablo ngadto sa tulo. Ang una, ang pagsanggaw is based, ang gibasihan niini, maong kamatayon ni Ginoong Jesucristo. Verse 14, for if we believe that Jesus died, muhunong ta diha. If diha, wa kini mag-suggest o pagduduha kundili, nagasuggest lang kini sa ingnon tag logical sequence sa pagtuo. Now, kung musugod ka with pagtuo nga namatay si Kristo, nan musangpot usab ka sa pagtuo nga siya mabanhaw og subsequent things. Ang mga taga Tesalonika
nagtuo nga si Jesus namatay. Apan wag yun nila hagop tinuod sa tibuok ang kaminungdanon nitong itabuha. It is this gitawag tag conditional clause. Condition kini nga matuman yun kini siya. Sanglit nagatuo man kita nga si Ginoong Jesucristo namatay, nan ang iyang pagkamatay nagatuman kini sa tanang gikinahanglang conditions to turn sa kamatayon ngadto sa pagkatug. Okay? Ug ang pagkatulog, when referring sa mga magtutuo, ang kamatayon alang kanila gi-reduce kining pagkatug. Kasabot ka? Ang kamatayon gidawat welcome, ingon nga ang pagkatulog gidawat usab it's welcome. Okay? Ang kamatayon nawad-an sa iyang o ingnon ta kangut-ngut sting diyan sa 1 Corinthians 15. Ug ang hinungdan nganong ang kamatayon alang sa magtutuo usa lang kini ka pagkatulog mao nga si Ginoong Jesucristo mipasan, miangkon sa tanan tang mga sala didto iya mismong lawas. He bore all our sins in His own body. That's the reason. Tungod kay gihimo siyang sala alang kanato, namatay siya kumikan sa atong mga kasalanan. Siya ang mipuli sa atong dapit, diin kitang mga katawhan man ang angayang ilansang o magbitay dito sa krus. Apan si Ginoong Jesucristo mo miangkon sa atong mga kasalanan aron lamang nga mabayaran niya ang atong dakong utang sa sala. Mao kanay kaluwasan nga buhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. I want you to be cleared on that. Busa inay ibitay o ilansang kita dito sa cross, umikan sa atong mga kasalanan. Si Ginoong Jesucristo mo nahiagom sa kapungot, the wrath of God, sa kapungot sa Dios. Si Ginoong Jesucristo mao ang mibayad sa atong dakong utang sa sala tungod kay di man takabayad niya ng utang ug wa man gyud tay ikabayad sa atong mga sala. Utang sa sala. Ang hingpit niya nga sakripisyo dito sa cross, paid the penalty mo, mibayad sa atong silot for our sins. By His death, we have been saved from death. By His death, in His death, we die. No, nailabing klaro. Now, ang kamatayon ni Ginoong Jesucristo, wa magapasabot nga siya nakatulog, kundi He died, namatay siya. Okay? So that, ang kamatayon alang kanato is merely pagkatulog. Okay? Si Kristo entered into all that was involved sa kamatayon. Ang tanan nga nagalambigit sa paghukom dito sa cross. O kitang nagatuo kaniya will never see death. I want you to underline that. Will never see death, but will merely sleep. Igo lang tang matulog. Paminaw. Kanang kamatayunan, not our souls, kundi ang ato rang lawas, our bodies. Ang kamatayon has been changed karon ngadto sa pagkatulog. By the work of Christ, usa kini kagitawag ta og metaphor nga din ang tibuok nga konsepto bahin sa kamatayon is literally turned upside down and laktod giusab ang dagway niini. Alang sa simbahan, si Kristo mihimog ngan for death nga mao ang pagkatulog. Ug may hinungdan as we ended up sa atong pagtanaw, 1 Corinthians 15. Atong mabasa kining musunod. Thanks be to God who gives us the victory through our Lord Jesus Christ.
Ang kadaugan batok sa unsa? The victory, ang kadaugan over death. Busa ang unang gitawag tag pilar alang sa umaabot ng pagkabanhaw o pagsakgaw is built on the pillar sa kamatayon ni Ginoong Kristo. Nga siya namatay sa atong kamatayon in our place. Nga nahiagom gumikan sa atong mga sala, turning death ngadto sa pagkatulog on our behalf. Ikaduha, diyan sa bersikulo 14, kita nagatuo nga wa lamang si Kristo mamatay kundi nga siya nabanhaw sa ikatulong adlaw. Again, mao kini ikaduha nga patukuranan upon which this is built. Ang pagkabanhaw, the resurrection of Christ. Ang pagkabanhaw, nagapamatuod ni nga ang Diyos na tagbaw, was satisfied with the sacrifice sa atong Ginoong Kristo. It proved that si Kristo indeed has destroyed death. He has indeed destroyed it. Ang kamatayon, iya na kining na pusgay, gidaog, gipildi. Nga iya nang gibayran sa hingpit ang utang sa kasalanan sa tanang sakop sa kaliwatan sa tao. O kana mao ang nagahatag kanato sa kahigayunan sa atong kaluwasan, meaning nga kana mao'y provision alang sa tanang tao o sa laing pagkasulti. It is God's divine stimulus for man to respond. Mudawat o mutuo ba siya ni anang maong stimulus o musalikway. Iba na magkakonsepot pasabot sa stimulus. Pag-agda, pag-aghat. So kana nagpasabot ka ang tao, may hingpit nga kagawasan sa pagpili. Mutuo ba siya o musalikway niya na? However, ang matag tubag, every response that man makes, sayo na punta, kini nagadag sang putanan. It has or brings a what? Result. Negative response results to eternal condemnation, while positive response results to eternal life. Suma ka na sa gilatid og tataw diya sa John 3:36. Ano sa may gisulti diya? He who believes in the Son has life, eternal life. Ang bud pasabot niya. But he who does not believe in the Son does not have life, no eternal life. But the wrath of God abides on him. Okay? Og busa, alang ka nato ang kamatayon is merely pagkatulog sa atong lawas. Ang atong espiritu immediately mubiya sa atong lawas. O diha muadto sa presensya, sa tubangan sa Dios. Ang atong lawas matuog lang ug maghuwat kini sa iyang pagkabanhaw. Sabta gina, dili mahitabo ang kamatayon sa mga magtutuo apart from our Lord Jesus Christ. Ang kamatayon sa mga believers mahitabo diha kang Ginoong Kristo. Ingon sa pagbanhaw sa Dios kang Ginoong Kristo as so depicted nga atong makita diya sa pagbautismo. So iya kitang banhawon in Christ diha kang Ginoong Kristo. In other words, sa atong pag-ingon niya na, God will treat those who died kinsa misalig mituo kang Ginoong Kristo sama sa iyang pag-atiman kang Kristo mismo. Namely, pinagis pagbanhaw kanila gikan sa mga minatay, raising them from the dead. Ang pagkabanhaw ni Kristo is God's step o sa kalakang kini sa Dios sa pag-ingon o sa pag-uyon, a step of approval niya itong iyang gibuhat dito sa cross. Panlabaw pa niya na sa ato usab nga pagkabanhaw as well. So kung mituo kita nga si Jesus namatay og nabanhaw, that He rose again, even so, now, na kanay pagsumpay, there is a link gikan sa kang Kristo nga
krus ug sa iyang pagkabanhaw. We are moved then sa unsay mitabo sa mga Kristohanon, inigdangat na sa rapture o pagsakgaw. Even so, ang Dios with Him, muda kanilang nangatulog, those who have fallen asleep, diha kang Kristo. Paminaw. Meron yung maayo nini. Mao kana ang buot nilang mahibawan. Unsa gyud ang may tabo niyadtong nangamatay. Mihawa naman ang ilang espiritu obviously. Ug miuban na sa Ginoo. Perhaps nasabtan nila ang tibuok niya na, but they would have understood that they would be with the Lord, o tingali kung ilag itong sabton nga they would be in a possession nga na nag-iya na kini sila sa kinabuhi kang walay katapusan, eternal life. Apan, what about sa ilang mga lawas? Would they be always incomplete? Dili ha kini kumplito? Would they be somehow mas minus kung itandi nitong miagi o nakasinati sa pagsakgaw? No. Not at all. Dili ka na may tabo. Pagkadadon kini sila sa Diyos, God will bring with Him kanila nga nangamatay diha kang Hesus. Sabta ko na. Mao kini ang saad sa pagbanhaw, the promise of resurrection. Gibanhaw sa Diyos si Jesus, and He will raise sa tanan nga who are in Jesus, who are in Christ, bisan kadtong nangamatay. Kitang tanan, all of us, nasumpay ngadto sa resurrection ni Ginoong Jesucristo. We are all linked to it. Ato ka nang makita o nakita dito sa 1 Corinto 15:23. The resurrection is this, in His own order. Si Kristo mao ang unang bunga, the first fruit, humanyana, kadtong iyahan ni Kristo at His coming. All who are Christ's, ang tanan nga iyahan ni Kristo, pagabanhaon. Kasabot ka? The fact that ang tanan nga nangamatay na, ang ilang mga lawas are in their grave. Atua sila sa ilang mga lumganan, o tingali ang uban, gipang cremate, tuwa sila dito. This does not eliminate them gikan ni ini nga great event. Dako kayong hitabo. Agi lang og pag-extend og dutay ni anang bahina. Mubalik tag gamay dito sa Roma, okay? Balik ta. Kapitulo 6. Atong hatagag dakong pagtagad ang kamatuoran bahin sa atong pagkadugtong kang Ginoong Jesucristo sa iyang kamatayon ingon man sa iyang pagkabanhaw. Briefly, Roma 6:3. Do you not know that all of us who have been baptized, this means union with Christ, okay? Na dugtong o nahiusan ta kang Ginoong Jesucristo at that moment of salvation, sa atong pagdawat, pagtuo kaniya nga atong manluluwas, di kita gipunit sa Espiritu Santo o gibutang kita ngadto sa pagkahiusa, pagkadugtong diha kang Ginoong Jesucristo. Mao kanibot pasabot. Do you not know that all of us who have been baptized, meaning in union with Christ, and immersed, were baptized into His death? Verse 4. Therefore we are buried with Him by baptism unto death, into death, that like as Christ was raised up from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in newness of life. Verse 5. For if we have been planted together in the likeness of His death, we shall be also in the likeness of His resurrection. Verse 6. Knowing this, that our old man, meaning old sin nature, is crucified with Him, that the body of sin might be destroyed, that henceforth we should not serve sin. Verse 7. For he that is dead is freed from sin. Verse 8. Now, if we be dead with Christ, we believe that we shall also live with Him. Mao na nahitabo nitong iya ni Kristo nga kamatayon ug pagkabanhaw. We are in Christ.
Si Pablo nagsulti niini diha sa 1 Korinto Kapitulo 6, versikulo 14. Now God hath both raised up the Lord and will raise up us by His own power. Usab diya sa 2 Korinto 4:14. Knowing that He which raised up the Lord Jesus shall raise up us also by Jesus and shall present us with you. So, si Pablo nagaingon nga, bisan kung ikaw atua sa lubnganan in your body, even if namatay ka na o gikalubong, pagabanhawon ka, you will be raised as the Lord Jesus Himself was raised. Ug busa, balik ta sa atong teksto. Versikulo 14, mitapo sa pag-ingon og, God will bring with Him those who have fallen asleep in Jesus. Niya nang higayon, nga dad-o na si Jesus sa Dios balik ngadto sa langit no niyang himaya from this rendezvous uban sa iyang mga katawhan. He will bring back sa tanang mga magtutuo sa dungan at the same time. Kasabot ka? Dungan. Kining hintabua sa dihang ang Ginoo manaog na diha sa panganod in the air and gathers all the believers unto Himself. Sakmiton, labnihon sa kalit sa Dios kini silang tanan. Of course, kitang tanan nga mga believers uban Jesus. Dad-o na kita sa Ginoo ngadto balik sa langit. He will bring all of us back to heaven. Oh, what a day indeed kana. Right? Imagine, we are on our way to our grand reunion dito sa langit. Di ka ba magkulbahinam niya na? And that is essentially what our Lord was saying diya sa Juan 14:1. Usa ka na ilhan pag-ayong teksto. Verse 1. Let not your heart be troubled. Ye believe in God, believe also in me. Verse 2. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you. Verse 3. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there ye may be also. Nakuha pa nimo kadto? Ato ning ipadayon ugma. Ayaw si Piyata ang sumpay. Subaya lang kini kanunay. Nini kulba hinam nga pagtulunan bahin sa pagsakgaw, rapture of the church. Magampo da. Ama na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa imong pagtudlo ka na mong dugang kamatuoran. Salamat ninyo Diyos, inaot ka kinima silsil gayud og mahimo nagkining bahin sa among kalag nga magapalig-on kanunay sa among pagsalig o pagtuo diha kanimo. Salamat ning tanan nga grasya. Bani kami o Diyos sa among pagbuwag-buwag. Likay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik dinhi ugma. Ron kami magapadayon sa among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo among bugtong manluluwas. Amen.